Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Anaasam kaniman. Mga igsoon, maghinusol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog na ining atong santos nga misa. Isugin ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugin ko sa ikaman at iningalaon ni saling na aman sa tayo Kaloyan uta kita sa Dios nga makagagawom sa tanan ug pasaylon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Magampo kita. Amahan nga ana sa mga langit, ilhon unta namo nga Dios ang imong bugtong anak. Bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon, ug simbahon namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan. Bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata, himua nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo, ug sa pagdangat sa ganti sa gisaad alang sa mga mapaobsanon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod pa rin. Kinutlo gikan sa ang sinugdanan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa pagbuot sa Dios nga atong maluluwas ug ni Kristo Jesus nga atong paglaom. Alang kang Timoteo, matuod kong anak sa pagtuo. Ang Dios nga atong amahan ug si Kristo Jesus nga atong Ginoo maghatag unta kaninyo grasya, kaluoy ug kalinaw. Nagpasalamat ako kang Kristo Jesus nga atong Ginoo nga naghatag kanako kusog alang sa akong buluhaton. Gipasalamatan ko siya kay iya man akong giila nga takos o gitudlo aron mag-alagad kaniya. Bisan tuod kaniadto, siya akong gipanamas-tamasan, gilutos o gibugal-bugalan. Apan naluoy ang Dios kanako, kay dili pa man ako magtutuo o wala ako masayod sa akong gibuhat. O gibubuan ako sa atong Ginoo sa iyang maghingaping grasya o gihatagan ako niya sa pagtuo ug gugma nga naato
diha sa pagkahiusa kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ikaw ang akong kapiling, O Ginoo. Ikaw ang akong kapiling, O Ginoo. Bantay ako Diyos, kay nagadango ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, ikaw ang akong bahin, ug akong kupal. Ikaw mao ang akong swerte. Ikaw ang akong kapiling, O Ginoo. Daykon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako. Bisan sa kagabion, nagapahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atubangan. Kung anaa siya sa akong tuo, wala ako'y kahadlukan. Ikaw ang akong kapiling, O Ginoo. Tudluan mo ako sa dalan ngadto sa kinabuhi, sa kapuno sa mga kahasadya, diha sa imong tuong kamot, hangtod sa kahangturan. Ikaw ang Akong kapiling, O Ginoo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Awitan ta ang Ginoo Jesus, awit sa magpagaling. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo mana kaninyo, Manasab kini. kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. O gisultihan sila ni Jesus niining sambingaya. Ang buta dili makaagak sa laing buta. Kun buhaton niya kini, mga hulog silang duha sa kanal. Walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo. Apan kun ang tinun-an makatapos na sa iyang pagtuon, may sama siya sa iyang magtutudlo. Nganong nagtan-aw ka man sa puling sa imong isig katao, apan wala mo tagda ang truso diha sa imong mata. Unsaon mo man pagingon sa imong isig katao, ambi, ako'y pakuhaa sa imong puling, nga wala ka man gani makakita sa truso nga naa sa imong mata. Maot. Kuhaa una ang truso nga naa sa imong mata, aron makakita ka pag-ayo ug makuha mo ang puling sa imong isig katao.
Mga igsoon ko ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mayong hapon sa inyong tanan. Tingali, kitang tanan aware sa mga panghitabo sa atong nasod karon. Labi na sa miaging mga adlaw. Wala siguro'y maski isa din sa atuang, wala makahibaw sa mga nahitabo sa atong nasod sa miaging mga adlaw. In fact, saba kayo ang mga tao mahitungod ni ining pagwaldas sa kwarta sa atong gobyerno. Dili lang millions, dili lang billion, kundi billions of peso ang nawagtang sa kaban sa atong panggobyerno. Left and right, ang investigasyon nga gihimo sa atong mga leaders, sa atong nasod. Sa dihang naminaw o nagtan-aw ko sa mong investigasyon, dili maayo ang akong impression. Labi na sa mga leaders nga nangutana sa invited guests sa ilang invitation. Tungod kay sa akong tan-aw, ang giimbitar nila mura og naharas pinaagi sa ilang mga pangutana. May mga leaders, ang ilang style of asking questions, pinasuko, pinataas sa tingog. Kung kamo nagtanaw sa TV, siguro nakamatikod mo nga imbis nga motug-an sa tinuod, di na hinuon motug-an sa tinuod tungod kay nahadlok, tungod kay naharast sa ilang mga pangutana. Apan dahi usa ka leader nindot ng utana sa ilang giimbitar nga tao tungod kay kalmante, wa pinasinghad ang iyang pangutana, leading ang iyang mga pangutana. O diha, nakuha niya ang gusto niyang tubag sa maong tao. Sa akong tan-aw o sa akong analysis, very humble ang maong leader. Tingali, before siya nangutana, iya sigurong nakapanghinuklog siya. Pinagi sa pagpangutana sa iyang kaugalingon, nga siya mismo usab na ay mga weaknesses sa iyang kaugalingon. Unya, mao man ni ang gihisgutan sa atong ebanghelyo karon. In fact, si Kristo sa atong ebanghelyo ni gamit og very powerful image pinaagi sa paggamit sa image sa usa ka buta. Iyang giingon sa atong ebanghelyo karon, ang buta dili makaagak sa laing buta. Kung buhaton niya kini, mga hulog silang duha sa kanal. Very powerful image ang gihimo sa atong ebanghelyo karon, pinaagi sa paggamit sa image sa usa ka buta. Kini nagpasabot nga kita di ay dili makagiya sa usa ka tawo kung dili una nato tan-awon ang atong kaugalingon. Tungod kay kitang tanan dunay mga weaknesses. Kini nagpasabot nga kinahanglan ilhon una nato ug dawaton ang atong mga apan sa kinabuhi, ang atong mga weaknesses sa dili pa kita musaway sa binuhatan sa uban. Kasagaran manggod nya most of us
dali ra kaayo ta makakita sa sayop sa uban. Bisan katong gagmay nga sayop sa uban, dali ra kaayo natong makit-an. Apan lisod nato dawaton ang mas dako nga sayop sa atong kaugalingon. Jesus in our gospel reading today is not telling us never to correct and guide others, but He is teaching us nga ang tinud-anay nga pagkurihir sa usa ka tawo kinahanglang magsugod sa atong kaugalingon. Because only when we are honest and humble about our own struggles can we help others with compassion rather than judgment. Mao nang mangayo ta sa Ginoo og grasya sa pagka mapainobsanon, the grace of humility, para makita nato ang atong kaugalingon. Unya, andam natong dawaton nga kita di ay usab nagkinahanglan usab og pasaylo og ang pinakaimportante atong ipakita sa atong mga igsoon ang atong pagkamahigugmaon ug pagka maluloyon sa uban. Mga igsoon ko ni Kristo, mao kini ang mensahe ug hagit kanatong tanan. Dili unta dayon kita manaway sa sayop sa uban. Ato unang tan-awon ang atong kaugalingon ug atong ipakita ang atong pagka malaluyon sa uban. Kung ato kining himuon, tingali, dili gubot ang atong katilingban. Amen. Pinaagi sa iyang mga pulong ug mga buhat, si Jesus nagtudlo kanato sa mapasayloong kaluoy sa Dios. Sinunod ang iyang panig-ingnan, mag-ampo kita ngadto sa amahan sa pag-ingon. Among amahan, himua kaming mahisama kanimo. Among amahan, himua kaming mahisama kanimo. Nga ang simbahan musubay sa dalan paingon sa pagpasaylo, sa hustisya, sa kamatuoran ug sa gugma. Magampo kita sa Ginoo. Among amahan, himua kaming mahisama kanimo. Nga ang matinud-anon ug ubos nga mga lungsuranon dili malinglas sa sayop ug ambisyosong mga pangulo. Magampo kita sa Ginoo. Among amahan, himua kaming mahisama kanimo. Nga likayan nato ang paghukom ug ang paghimaraot sa ubang tao tungod sa ilang mga kahuyangan ug mga kasaypanan. Magampo kita sa Ginoo. Among amahan, himua kaming mahisama kanimo. Nga ang mga masakiton makasinati sa mapasayloong gugma ug pag-alim sa atong Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Among amahan, himua kaming mahisama kanimo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumo mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Among amahan, himua kaming mahisama kanimo. Alang sa kabatan-unan nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya pinaagi sa bukasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari labi na sa Order of St. Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Among amahan, himua kaming mahisama kanimo. Nga ang mga nangamatay makadawat sa kaluoy sa Dios, inigatubang nila sa maghuhukom unya sa adlaw sa pagpanghukom. Magampo kita sa Ginoo.
Among amahan, imo kaming may sama kanimo. Ginoo, abliha ang mga mata sa tanang katawhan, nga nahisalaa gikan sa matuod nga dalan sa kinabuhi. Pinaagi sa imong mga grasya, pabalika sila nga kanimo nga nahigugma sa tanang tao. Itugot kini pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron nag-akog inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton mo ta sa ginawa sa sakripisyo gikan sa imong mga kamut, alam sa pagdahil maghimaya sa iyang ngalan, alam sa mga kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios sa mga mahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak, nga nahimong usa kanamo. Himuha kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba. Magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Kini among gipangayo pinagi sa ngalan ni Jesus among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Hanasam kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matay. Dios nga mahan, Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesus Kristo imong hinigugmang anak. Siya mao ang pulong, pinagi kaniya imong gibuhat ang kalibutan. Siya ang manunubos nga imong gipadala kanamo. Siya nahimong may lawas sa gahom sa Espiritu Santo ug nahimong tao gikan ni Maria nga ulay. Tungod kanamo midupa siya sa cross aron pagbuntog sa kamatayon ug pagpadayag sa pagkabanhaw. Sa ingon gituman niya ang imong pagbuot ug ipanag-iya niya ang usa ka balaang katawhan alang kanamo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos, nag-aawit kami sa imong himaya, usa katingog sa pag-ingon. Santos, Santos ng Ginoo, isagat na human, tulog panalangin ko kita sa Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesus Kristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mi pasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto siya mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Mananaluwas sa kalututan nga nagtubos ka na mo. Pinaagi sa iyong krus o pagkabanwa. Luwasa kami, luwasa kami. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, uban ni Jose nga among obispong tigdumala, ug sa tanang mga pare ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaomon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesu Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Ug karon mag-ampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga naka sa mga langit, pagdaydo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala
ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ay inuman ang iharian, ang yakong paghimaya, hanggang sa kamaturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusay, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo mana kaninyo, Nasa kanin. ipakita nato ang atong panag-inigsunay. Peace be with you, peace be with you, peace be with you. Sa Diyos na nangawanan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Sa Diyos na nangawanan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami, hatagin kami sa Mga igsoon, kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, apan ipangulong lamang o mamaayo. Magampo kita. O Dios sa mga mahan, nining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom, uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam ug grasya, ug masayod nga nakapahimot kami kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Katalingbanong pangaliya ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita, o Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo, ikaw ang among malig-on nga manlalaban. Nagapalaban kami kanimo, ikaw ang patron sa sugbo. Nagadangup kami kanimo, ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahang pinaagi sa imong larawan nga milagroso, dinhi niining mga kapupudan. Hinumduman mo kami ug sudunga kining mga kabus nga mga kalag nga nagadangup kanimo aron imong tabangan. Agaka kami sa imong kinaadman, tudloi kami pinaagi sa imong kamatuoran. Lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among hunahuna ngadto kanimo, diha lamang kanimo amo silang itumong. Sa among mga pulong, may tungod lamang kanimo sila maghisgot. Sa among mga kasakit, aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño. Hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay mao'y imong pagbuot. Subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot.
Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kaayuhan sa among isig katao, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabinantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kapanggihatagon, pagwagtan sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himua kami nga makinaadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapaubsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudloy kami, hinigugmang Santo Niño, sa kaway bili sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag kanamo sa katapusan, nga kami dili unta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, magigugma kanimo ug mag-alagad kanimo dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo hangtod sa wala nay pagkatapos didto sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan, nga muduol kami kanimo uban sa mapaubsanong pagsalig. O Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha, mga kalibog ug mga pagsulay. Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw ug gigalauman. O Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. O Santo Niño, tabangi kami. Kunan tanan mubiya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumo nga gugma, ingon og among bugtong dalangpanan. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga ang among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. O Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit ug ang among ulo ug mga kamot dili na makabuhat ug kami mag-inusara. O Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong bisan pa sa among mga kakuyang, mga pagisukamod ug sa tanan namong kaalaot. O Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, nga nag-ingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug ablihan kamo. Nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo, ang hatag sa imong Diosnong gugma, aron kami mahigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, dinha sa pulong ug sa buhat, ug nga dili gayud kami muhunong sa pagdayeg kanimo. Himua o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan. Kay dili man gayud ikaw mobiya sa pag-amuma kanila nga imong gilig-on, pagbarog dinha sa imong gugma. Pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo. O milagroso nga Santo Niño, nagahapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, ug nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo nga moluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himua nga ang among mga pag-ampo makatandog unta sa imong malumo nga gugma. Sanglit madali siya sa pagkaluoy, ug ihatag kanamo kanang grasya nga among gipakaluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagul-anan ug kakulang sa paglaom tungod sa santos mo nga pagkabata. Pamatia ang among mga pag-ampo ug ipadala kanamo ang kalipay ug hinabang aron kami magdaig kanimo uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo, Nasa kanimo. manalangin kaniyo ang Dios na makagagahom sa tanan,
ang Amahan, ug Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadaang kalinaw ug pagigugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.